BFP Cebu misalmot sa arrival honors o command conference alang sa bag-o nga regional director sa Region 7 nga si Fire Chief Superintendent Fred Linasan Trajeras Jr. Ang Bureau of Fire Protection Cebu Province upos sa pagdumala ni Fire Superintendent Manasseh G. Bautista, aktibong misaulog sa ceremonial arrival of honors alang sa bagong regional director nga si Fire Chief Superintendent Fred Linasan Trajeras Jr. ang bagong regional director sa Bureau of Fire Protection Region 7 nga gipahigayon kaniadtong Hunyo 24, 2025. Ang kalihukan gipahigayon sa BFP Regional Office sa Central Visayas nga gitambungan sa mga personnel sa regional and provincial offices. Mainiton nga gidawat si Regional Director Trajeras uban sa formal nga arrival honors, pagpasidungog nga nagpakita sa ilang respeto ug suporta sa bagong leader sa rehiyon. Sa iyang mensahe, si Regional Director Trajeras mipadayag sa iyang dakong pagpasalamat sa BFP Region 7 sa mainitong pagdawat ug sa ilang padayon nga suporta. Gipasabot niya ang iyang tinguha nga magpadayon ang integridad, disiplina ug kalidad sa serbisyo alang sa katawhan sa Central Visayas. Kini nga seremonyas dili lang simbolo sa pagsugod sa bagong liderato, kundi usa-usab kapahimangno sa panaghiusa ug paningkamot sa tanang miyembro sa BFP Region 7. Sa pagdumala sa bag-o nga regional director, gilauman nga ang mas likon ug mas madasigon nga serbisyo alang sa kasiguraduhan sa publiko. Gipahigayon usab ang usa ka importante nga panagtigom nga gitambungan sa mga sakop sa Regional Command Group, Division and Section Chiefs ug mga Provincial and District Marshals and City and Municipal Fire Marshals gikan sa tibuok probinsya sa Cebu, Lapu-Lapu ug Bohol. Gitutukan sa maong command conference ang pagkabot sa usa ka tin-aw ug nagkahiusang tumong sa rehiyon, pagpangusog sa interagency coordination ug paghatag og klaro nga direksyon alang sa mas epektibo ug madasigon nga operasyon sa serbisyo sa bumbero. Uban sa bag-ong direksyon ug kusog nga panaghiusa, ang BFP Region 7 andam og determinado nga mas mapalambo pa ang serbisyo alang sa mga komunidad nga ilang gialagaran o giprotektahan. Gihatagan usab og pagtagad ni Regional Director Trajeras ang kahayag sa kasamtangang administratibong transisyon nga naglakip sa Negros Oriental ug Siquijor nga himuong kabahin sa Negros Island Region. Bisan pa sa maong regional realignment nga moresulta sa kagamay sa ihap sa mga personahe, gipadayag ni Regional Director Trajeras ang iyang kompleto nga pagsalig sa padayon nga kaligon, kapasidad ug pagbarog sa BFP Region 7. Sa bag-ong kapitulo nga gisugda ni Regional Director Trajeras, gilauman ang usa ka mas kusgan, mas tinabangay ug mas mapadayong serbisyo publiko sa tibuok Central Visayas. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Yunara Nama.